Kaunta kabanat. Naratong gulay mga idol oh. Kaso-aso pa. Kamunggay ug alugbati akong gibutang bulad ang subak. Inaputi paksiw ng isda mga idol. Salamat sa lamig nga grasya Ginoo. Kamunggay mga idol isabaw. Lami asabaw init pa. Kaunta mga idol. Malunggay. Lami man di subakag bulad mga idol. Kani paksiw nga tulingan idol ba? Pirit diri sa Muas Pagadian City. Lami. Daghan kay ni kamatis mga idol pag paksiw nako. Mura gadalag aslom-aslom ba? Kaunta. Tuyo. Para udlot sa alugbati mga idol. Lami ane. Grabe. Nala ko hangyo mga idol ya sa mga relatives nako. Gabi na sa mga friends nako. Kinaan ako isa ka relatives nga akong gi-block. Sa gabi murag ning tan-aw siya sa akong profile ba. Niya nag-like siya 20 ka video, 1 minute tanan wala binigitan-aw, klaro kayo. Bawal man na. Ako sing gi-block. Parintin ako. Dili mo ganahan mo suporta nako idol, labi na sa mga parintiran nako diha. Escape lang niya akong video. Ay lang ko ni binuangi. Kana rin hangyo nako. Tal tinarong man ni akong mga video, di man ingong mga parehaan ng uban diya nga pangtabunan rin unsa diya. Panglawas mo ni ako Lami idol. Kani mo nagdala sa mga idol. Malunggay, ganahan kayo ko ano. Sarap. Panglago. Kamatis. Supah mga idol. Sarap nito. Kain na po. Ang sabaw ng
Mga gulay-gulay mga idol. Parang nabubuhay ang dugo ko pag hinigop ko yung sabaw. Sarap. Sarap. Nanapoy mo yung ani, walay hagpat-hagpat imong utan dol. Pagkuto na ko ani dol, pagkuha na ko sa humok dito. Mukbang manigod. Ano ba? Kamit kayo? At least, limpyo siya. Yung humok. Hugasan man sa lutuon. Sama ka. Malunggay. Sa una, elementary pa ko mga idol, kanigad. Ano mo? Inignisin na mo sa eskwelahan mo, pilit pa sa mong ngipon ang dahon. Pero sustansya kayo mga idol. Basta malunggay. Number 1 source of vitamins. Okay? Bisan tulang uban ilang i-down ang malunggay. Mo nagkuhaan mo vitamins sa una. Hangtod karon. Salamat sa pagtanaw mga idol. Kamay na lang eh. Sibuyas dahon. Sarap. Thank you for watching mga idol. Have a good day. Bye bye.